Dala-dala man rin payong si mama dito sa Multicap di ay. Pre na din ay payong kay in case maandam ka sa imong biyahe nga gaulan sa paggawan na kay payong Case of emergency. Alice atud ba ni tatay cards ikaw bay utang ka bay dala ka payong kay kumulan kabugawas na kay banto. For me, manguna si tatay dala-dala payong. Okay na yung advice. Alam mo na ni Father Abraham. Father Abraham, dagaganak. Labi, naay ko Ah, ano, nagaganak na. truck. Dugay na ay truck. Father Wow. Abraham. Truck. Naay truck. Uy, truck. Naay truck. Narang review. Rat, bida. Ama. Tumba. Suma na. Oh, nagkatubahan lagi. Ay, tungkol sa ako. Hello. Naay truck. Another isang nga biyahe. Ano ba yan? Sige. Biyahe ko isa na po. For today's video, magkuha ta sa estudyante. Jiki, waluman ka. Dagan sakyanan, usa ka na o. Usa ka na. Hi. Hi. Jiki. Dapat kay Stalan dari oy. Nagko naman yung acting diri sa Lugan, Brad. Naunsa naman na Brad. Wait. Sa naman na Brad. Nagko naman yung acting diri sa Lugan, Brad. Oh, taong kaulaw. Mo na magpakuha. Iyawan. Ano yung magpakuha? Sakay daw kung siya. Oh. Kalas na lang dito. Ito na mi, bye. Oh, nagaya. Kasi naman Nadaot na diri wala sa tubangan ni Jik. Kami sa estudyante. Makapit ko tagtan na pangutana. Pangutana tagpilang bulan. Kana daw siya, Jike. Tagpilang bulan. Isog raw kay si Jiki oh. Hi. Kami estudyante po. Ano sa mga simod? Sanakin. Ano tayo mama? Taga-paradise lang to. So, kita na kasakit. Yan mo kita. Naman. Mahawin kita ako hindi. Parang kita basta na ipiro lang. Wow. Sa tubig. Cadang kamera dito ng iPhone ay kaya Samsung. Wow. Kay dili karag ilang sima, laos. Wow. Tuara sa unahan, bi. Wow. Pisan niya dito ma. Pisan niya itong laki na binabay. Ako nga parindir ba to do asya nga. Sa unsa nga side ko nga biuyo. Asya ay dagan mag biuyo to sa saan? Dagan na din ang talas pila. Ritual butong automotive. Ay, bata na di ko anong paul. Truck man to be truck. Truck man to be. Truck na siya truck. Truck. Wow, nice truck. Nice truck. Truck daw. Dalawa truck na muna eh. Pag-istorya. Ah, hindi na. Ano truck? Pero ito mga to. Ya, mamalit na mukha kag ingredients sa Pernali inyo. sa bangko. Asa na ito? Uy, wag kasulod. Pagtarong niya. Bakit? Ano yan nangyari sa'yo? Ay! Si Naka. Hani nakasabay? Bakit hindi ka makasunod? Daot. Nangyari na dito si Hani nakasira. Yan. Sa daw. Sa na. Nasira yan sa ano. Kaya wala siya pag-ugis.